habhab sa iro nga na maak sa manok nga nagtuha. Sige, go! May lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Very simple. Sumpayan pa. Oh! May manok nga nanuhak, isumpay. Sumpay ko na! May manok ka nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May manok ka nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May manok ka nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Kasayon. Oh. Isang like naman dyan mga idol. Sumpayan pa. Sumpay! May iro nga namaak. Sumpay gabon, sumpay ko na. May iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Sumpay pa. Halo? May baboy nga mi habhab. Sumpay gabon. Sumpay ko na. May baboy nga mihabhab sa ilong nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May baboy nga mihabhab sa ilong nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May baboy nga mihabhab sa ilong nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Unsa pa? Ha? Okay. Okay na sa akin yan. Sumpayan pa. Sumpay! May baktin nga miiwik. Sumpay na. Sumpay gabon? Oh. Sumpay ko na! May bakti nga miiwik sa baboy nga mihabhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May bakti nga miiwik sa baboy nga mihabhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May bakti nga miiwik sa baboy nga mihabhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Unsa pa? Goods na yan. Thank you. Mabuhay. May kwaknit nga namahit. Sumpay gabon? Sumpay na. Sumpay ko na! May kwakti nga namahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May kwakti nga namahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. May kwakti nga namahit sa bakti nga miiwik sa baboy nga mihabhab sa iro nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mochitong. Ang baktin ko, akong gipakapinan. Ha? Para madali taghuman. Sumpayan pa. Oh, sumpay pa. Saan? Gipusil sa pulis. Sumpay ka po. Sumpay eh. Sumpay ko na. Di po sila sa pulis, sa bakti nga namahit, sa bakti nga miiwik, sa baboy nga mihabab, sa ilong nga namaak, sa manok nga nagtuhak, sa lagong nga mitutong, sa ilong ni Mochitong. Di po sila sa pulis, sa bakti nga namahit, sa bakti nga miiwik, sa baboy nga mihabab, sa ilong nga namaak, sa manok nga nagtuhak, sa lagong nga mitutong, sa ilong ni Mochitong. Di po sila sa pulis, sa bakti nga namahit, sa bakti nga miiwik, sa baboy nga mihabab, sa ilong nga namaak, sa manok nga nagtuhak, sa lagong nga mitutong, sa ilong ni Mochitong. Onsa pa!